Ha? What? Unsay baga? Baga pa rin ni. Ano mo daw? Sana all. Kanina ra ka dire. Gi-advisean ka to niya sa lab nga wala pa man taon to kauyab. Kana na bag-cheater karon ay kalagot. Chika, bay. Murag, mugulaanan man si madam nga nasuko. Agtuon ako ni, akong diskartihan. Ay, miss, excuse me, miss. Who you? Ako? Ako si JB Rubins Biliagan. From Tagum City. Apo ko ni Kiring, anak ko ni Isa. Unsa? Feeling ra kay ka friend. Ha? Unsa naka-feeling nga to? FC ra kay ka. Ha? Unsa FC? Family code? FC ba? Feeling close ra kay ka sa ko ah. Unsa nga ka madam oy? Pareha na magwapa. Dapat pansinon yun. Baga ra po kita face friend mo. Ha? Unsay baga? Baga pa rin ni. Ano mo daw? Sana all. Napayato mamba. Nakita mo di ka sa layo, magulaanon kayo. So what? Usa pa kini mo? Wala lang good ma'am, concern ra gud ta. Ingon pagay nila mas nindot pag makik-talk sa strangers, di ba? Tama pud ka? Oo, di ba? Tama ako. So unsa gid ang problema? Bago ra mo gimi nagbulag sa kong ex medyo asakot lang. Ana nga problema? Dili na to nauna-unaon. Chill ra ta ba? Sa bagay tama pud ka. Oo, di ba? Dali ra na good. Expert ni. Asa naman to si JB sugog-sukag toy oy. Pastilanan mo na ano mo kadra sa mga duulonon jud chika. Kabulo ka, miss. Inahin mo ka gwapa. Kay Kanina ra ka dire. Ganina ra ka? Ganina ra mo? Asa naman akong sukag toy gisuko mo ah? wala ya oy. Pastilanan mo. Pauli dito mo, Pauli. Ani. Yun sa kato, miss. Ay wala daw ya, expert daw siya daw. Expert yun. Yung nagunsa di siya sa imo ah. Ay wala ra ya, advice ako niya about sa lab. Gi-advisean ka to niya sa lab nga wala pa man taon to kauyab. Unsa man ka? Ay mao baya ana daw siya, expert daw siya. Expert gyapon nga wala pa man gito na expert sa sigig panglabag brief niya. Napa dito, wa pa nalabhan. Sus ako. Tambag-tambag sa kuan niya, pa siya kalabag brief.